usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayan nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, Marso 16, tuig 2023. Sabi sa nanda na mga hatod ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN siyang 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ang mga ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mong mga pamantalaan. Mag-iskut-iskut kami sa mga butang may labot ang lungsod. Among basahon inyong mga text messages nga parangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal sama sa naandan kauban nato atong partner matag buntag Konsihal Malu Oano Inukandu Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Karon ra ko nakabantay sir nga ang buwak sa tong atubangan muram sag maumaos buwak kadikan sa sa kong gisulob murag na mo po. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Today is March 16. Adlaw sa drone sa ato ang kauban diri sa CTN nga si Lian Bakuli unya birthday sa drone sa ako ang former boss o among barangay captain inyong kapitan o kasamtangan nga ABC president sa Dakbayan sa Subo nga si Franklin Ong. Sir Franklin, happy birthday. Lian, happy birthday. May you both have more birthdays to come. Unya sir, nagpaabot ta sa ato ang weather update apan sa di pa ato sang ipadangat kining atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, swine fever found in other parts of Cebu but no outbreak yet. Sa Super Balita sa Sunstar, lechon mabiyahe gawas sa Karkar. Garcia hugot mi pasidaan nga sobra di isagol sa lamaw, buhing baboy dili pa magawas. Sa The Freeman, close to 100 cases reported and 1 death. HFMD alarming. Sa Banat News sa The Freeman, hapit 100 ang biktima sa 29 ka barangay. HFMD miigo sa Dakbayan. Sa Philippine Daily Inquirer, drug tipsters rewarded with drugs, Congress told. Sa Philippine Star, Teves, 2 sons face illegal firearms raps. Sa Manila Bulletin, 122 fall sick due to oil spill, said the DOH. Ug sa Tempo, conspiracy, murder cases versus Buntag and others now in 2 courts. Maugadong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik among ipadangat kaninyo mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Naka-time in na bitaw ko. Balag. Dugay kong sud sa office. Lord, akong gipangayo diyan nimo. Tabangi ko nga ma-close na ko niyang dakong proyekto para usab sa akong mga empleyado para matabang na ko nila. Ako ngayon luma na itong kaagit. Di kong ato. Behind sa imong mga kalipay karon sir na, di kay mga kalisod nga nagian. Bisa pa mag sa ato mga nagian na pagsuway. Sa ako nag-ingon, nagkalingkawas niya punta. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na problema. Pag CEBU. CEBU. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your phone. CEBU. Offers you to have fiber optics For your viewing experience, perfect and clear so far. so great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Pamasis ko! Ay kong biyahe! Sa pagkamatun kong buot, akong napatyagan ang kanindot sa palibot nga nahimot ang Nagkita na ba ta? Nagkainkwento na ta or something? Pass is pass? Sultihan na mo! Huwag mo kung kasabot na ako! Dili gyud makontak si Franz. Di ko ba yun niya ang akong plano? Lift it up all to the Lord. Lord, mahiubos to siya na ko. Suntigo! Tinod! Mi palayo, si nanay nag-asulubon. Sige lang ba ko, hilom na nanay. Di pa man si tatay, di pa. Tatay, balik na. Tatay ko, hain ka na. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, Cebu Governor Gwen Garcia muumulog grupo nga mosubay sa kahintang sa mga baboy lakip na sa barangay level. Department of Agriculture may insister nga sundon ang national guidelines sama sa pagpatay sa mga baboy nga infected sa ASF virus. Ang kasayuran ay hatod ni Gian Navarro. Gidepensahan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang yang mando ni Mayor Patrick Barcenas nga naghunong sa pagpatay sa mga baboy sa Carcar City sud sa 500-meter radius.
Kiniuman nga gikabalak-an sa Bureau of Animal Industry sa ulohang buhatan ang posibleng pagkuyanap sa African swine fever. Samtang giinsistero sab sa Department of Agriculture 7 nga ang ngayang sundo ng national guidelines aron kapugnan ang pagkatap sa ASF pinagi sa pagpatay sa mga baboy sud na mismo sa 500-meter radius. Mato ni Dr. Daniel Ventura, ang DA7 ASF coordinator, nga mas delikado kung dili mapatay ang mga baboy tungod sa epekto sa ASF. Apan gitataw ni Gobernador Garcia nga doon na kini pagtataw sa pagtumaw sa African swine fever sa mga dakbayan, ilabi na sa test gagigamit ngadto sa mga ihawonon pang baboy kaniadto. Kalabot usab kini sa pagpakisusi kung aduna bay sintomas sa African swine fever ngadto sa baboy humani tumaw sa Sugbo. Because the important thing unta is if one farm is now positive for ASF, that's good. Now to contact trace. Whether ang nearby farms, there had been contact with this, or na nearby houses na ba. That's the first. And to closely observe. But kini nga policy, when you see that, okay, this farm or this one was infected, you kill all of the pigs within 500. And even though they're healthy, you kill them so they do not get infected. Because if they get infected, they might die. So let's kill them. That's the logic, di ba? Aron kalikayan na pagkuyanap, gimanduan daan ni Garcia ang mga mayor gikan sa mga lungsod nga nasa red zone ug siyang palibot nga likayan una ang paggawas sa mga binuhing baboy. Samtang pahingusgan pa usab ang biosecurity measures sa mga babuyan, sama na lang sa disinfection ug labaw sa tanan ang ginadiling pagpakaon ug lamaw kun swill feeding ngadto sa mga baboy. Maumuhimo og grupo si Gobernador Garcia nga mo'y musubay sa kahimtang sa mga baboy sa probinsya sa Sugbo. Kabahin kini sa planong paghimo og protocols sa African swine fever nga pinasubay sa mga pagtuon gikan sa mga batid sa kahayupan. Istrikto hinuon nila ang monitoring sa mga baboyan hangtod na sa barangay level. Kung adunay mga sintomas sa African swine fever o ubang sakit nga to sa mga baboy, kinahanglang i-report dayon aron sa ingon ma-isolate o kalikayan ang pagtinakdanay ngadto sa ubang baboy. Why does it have to be a team to counter-check each other? Kay basig ang usaan ni nga kuan naapoy iyang mga baboy nya dili sulti nga na symptoms kay iyabi na. So mas maayo na nga team ang mo tuyok. Gitatong sa Garcia nga luwas gyapon kanon ang mga luto na nga pork products gikan sa Karkar City ug mga kasikbit nga lugar. Pinasubay kini sa lagda sa Department of Agriculture nga may mo makalusot ang mga luto nga karning baboy tungod kay patay na ang mga bisan unsang kagaw sud sa 70 degrees Celsius ug baluto sud sa 30 minutes o labaw pa. But even they are allowing the lechon, and I assure the public na it is not harmful to humans. Magkikita pagbalik si Garcia sa mga mayor karong Martes aron hisgutan ang mga gimugnang ASF protocols alang sa saktong pagpatuman. Mupayagay no sab og massive information dissemination ang Kapitolyo aron masabtan sa mga backyard hog racers sa luwas nga pag-atiman sa mga baboy. Gian Navarro, CCTN News. Subay sa maong balita, Governor Gwen Garcia may tambag sa gobernador sa Negros Oriental or Occidental nga magsabot na lang imbis manghagit. Kabahin kini sa hangyo nga ilibkas na lang ang entry ban sa mga baboy gikan sa Negros Island paingon sa Sugbo. Sige Navarro mo balik sa report. Sa usa ka taho, gipaabot ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang tubag ni Gobernador Gwendolyn Garcia dinhi sa Sugbo. Kalabot kini sa hangyo nga kung mahimo ilibkas na lang ang entry ban sa mga baboy ug pork products gikan sa Negros Island paingon sa probinsya sa Sugbo. Gitaho ni Gobernador Lacson nga gikabalak-an sa mga namuhi og baboy sa ilang lalawigan ang pagbadala sa mga baboy paingon sa Eastern Visayas tungod sa pork entry ban sa Sugbo. Matud pa, maglisod og tabok ang mga baboy sa higayong moagi pa kini sa Sugbo o napamoabot sa mga lalawigan sa Eastern Visayas tungod sa mong lagda. Human masayod sa mong kahingawa na paglantawan ni Gobernador Garcia nga mas maayong magsabot na lang inay magpasiatab ngadto sa publiko. And the best way to go would be really to thresh it out in a calm and open manner, not colored by
sharp words that only make good media bite but will not serve each of our constituents and certainly will not arrive at a win-win solution. Apil noon ang buhatan ni Gobernador Garcia ang magsabot silang Gobernador Lacson. Pinaagi nini hisgutan ang mga sirkumstansya kalabot na sa mga lakang ang gipambuhat batok African swine fever. Kini aron matud pa makabot ang gitinguhang win-win solution tali sa Sugbo ug Negros Occidental ingon man ang Lukop Negros Island. We will not be able to arrive at a win-win solution if we start with an argument or we start with sharp words. And it is not also, the right way to do things, because there is always supposed to be courtesy that should be observed between local government units. Sa datos gikan sa Department of Agriculture, anaan na sa siyam ka mga rehiyon ang apektado sa African swine fever. Apil na ang Central, Eastern ug Western Visayas. Gian Navarro, CCTN News. Samtang dinis dakbayan sa Sugbo, Cebu City Health Department na balaka usab sa pagsaka sa kaso sa hand, foot and mouth diseases sa dakbayan. Kini human nakatalag 92 ka kaso sudlang sa kaping duha ka buwan niining tuiga. Publiko gipahimangnuan nga mosunod sa health protocols aron di matakdan. Ang kasayuran ihatod ni Shariza Mayoy. Nabalaka ang Cebu City Health Department sa padayon nga pagsaka sa kaso sa sakit sa hand, foot and mouth diseases sa dakbayan sa Sugbo. Kinuman nga masuta nga dunay 92 ka mga kaso nga natala ang syudad gikan sa Enero hangtod na sa Marso 11, 2023. Matod ni Dr. Daisy Villa, ang pangulo sa Cebu City Health, nga taas ang maong kaso itandi sa 2022 sa susamang period nga dunay duha ka kaso. Yes, makainunta alarming siya because ang last year, the same year, the same period, naaratay duha o tulo ka kaso. Okay. Nya karon niabot na tag 92. Depende ang affected nga individual. Okay. Kay previous years naaman sagta. So ang i-compare nimo sa previous year karon lang gid nga last year is isaka-saka kita. So we have to be very aggressive, especially in teaching, health teaching, especially for our parents. Ito ni Dr. Villa nga naguna ang barangay nga dunay daghang kaso, ang barangay Kalunasan nga dunay 20 ang natala ug 14 sa barangay Guadalupe. Sa incident rate naguna ang barangay Zapatera. Pasabot niya nga paspas ang pagkatap sa maong sakit sa panit, ilabi na sa mga bata nga nagpangidaron og 6 anyos hangtod na sa 10 anyos nga mao'y sagad nga matakdan ni ini. Kinitungod kay kanunay nga ma-expose sa gawas atol sa pagduwa ilabi na sa mga tunghaan. Hygiene siguro. For hygiene, of course, because nakita sa nato nga kana bitaw wala na ta magmas. Kung imong kay health protocol man lang gyapon good if you have kanang mga lesions na kay ubo, labi mga bata, so as much as possible man good is kanang dili man good kay sila magmas, di ba? Kadaghanan sa bata ay okay ra gyud. So every time mo ato sila sa school or mga daycare, so dali sila. Gipasabot niya nga ang hand, foot and mouth diseases usa kini kamatang sa sakit sa panit nga magsugod sa luas, sa baba ug mukatap sa kamot ug tiil. Mamahimo sab nga makasinati og flu nga sintomas ang matakdan ni ini nga daling makatakod pinaagi sa pagbuto sa mga blisters nga magtubig ug magunitan sa lain. Sa pag-advise sa atong sa general public na as much as possible nga kung naata aning kaning hand, foot, mouth disease, hand washing before and after, before ikaw mismo or imong mga anak is before and after eating or what you have something to do, magatiman ka sa bata is
as much as possible hand washing before and after. Awag na Dr. Villa sa publiko nga kanunayon gihapon ang pagsunod sa health protocol sama sa paghugas og kamot, kanunay nga maligo og magmas tungod kay mamahimo usab nga makatakod kini pinaagi sa ubo o paghatsi, ilabi na kung adunay luas ang baba. Sheriza Mayoy, CCTN News. Sunog nga miigo sa sitio Lupa, barangay sa Pangdako, Dakbayan sa Subo, may danyos og kapin 1 ka milyon ka pesos ug miugdaw og 54 ka mga panimalay. Pag-overheat sa substandard nga electric fan, giingong mo'y hinungdan sa sunog. Si Sheriza Mayoy mobalik sa report. Moabot nga to sa 54 ka panimalay ang hingpit nga naugdaw, samtang unom ang nakan-an sa kayo human nga miulbo ang sunog sa sitio Lupa, barangay sa Pangdako, sa Dakbayan sa Sugbo. Nadawat sa kabumberohan ang alarma sa sunog alas 2:41 sa hapon, kagahapon og nakontrol kini alas 3:15 na sa hapon. Sa investigasyon sa Cebu City Fire Station nga nagsugod ang sunog sa panimalay ni Christopher Maglasang alias Dondon, diin ang hinungdan matud pa mao ang pag-overheat sa substandard nga electric fan ni ini. Gibanabana sa BFP nga mobalor ngadto sa 1.5 milyones ka pesos ang danyo sa mong sunog nga nakaapekto sa 80 ka pamilya o 150 ka mga individual. Bati kay sa kaon kaayo unya nigabot ni gusto mo lugsong na pod ka. So mo atong usa sa mga challenges gahapon sa firefighting operation, pero naka-deliver gyapon ang inyong kabumberuhan no, sa paghatag sa serbisyo. Ang hinungdan niadto ang katukunon kuan electric fan nga naka-connect siya sa extension cord. Sa extension cord nga gisaksakan sa electric fan mo to'y hinungdan sa niulbong sunog gahapon. Naabda na lang sa CCTN News Team ang mga biktima sa sunog nga nangaykay sa mga butang ug namasin nga aduna pay nahabilin. Si Nana Evangeline Guno, usa ka senior citizen, diin kapin 40 na katuig nga nagpuyo sa maong lugar, ang naguulog igo na lang pagdawat sa nahiaguman, human nga mahurot ang tanan nilang mga gamit. Pait kayo ha? Pait yung kistanan kayo, wala ginabili na mo niya. Kuhan, mga senior na sadmi, ako senior, akong bana po senior. Nag-anto sa sila gigda diri gabi iyo, karon pa man ni naman habwa. Diri lang sila gabi, naghigda lang sila sa sim. May giwataon mo uwan. Human sa sunog midisidar ang bana og uban nga anak ni ini nga matulog gihapon sa balay nga nasunugan ug igo na lang ang paghanig og sin aron mabantayan nila ang ubang nga mga butang nga wala maapil sa pagkasunog. Samtang si Teresita Samanta igo lang nakan-an og gamay ang ilang panimalay human nga nagtinabangay og buo og tubig ngadto sa ilang balay aron nga dili lamuyon sa kayo. Tungod sa kuan sa electric fan nga gi saksak. Anya. Oto ni grounded. Ni katay ang kayo. Yeah, kanang naapil ang iyang balay. Nakanalagamay. Grabe ba? Grabe sunog. Mga 40 ka balay. Na ang sikit-sikit ka ba sa garang bahay? Sikit-sikit. Puro mga wala minyo na midaan niya. Siyam. Hindi kaya. Ang kagamay sa dalan ug kasakaon ni ini ang kalisdanan nga gisagubang sa kabumberohan sa pagpalong sa sunog. Sheriza Mayoy, CCTN News. Sa atong katapusang balita, may kalabutan sa trabaho sa pagkakapitan ang usa sa gitutukan karon nga anggulo sa mga investigador sa Asturias Police Station ni adtong nahitabong pagpusil patay sa kapitan sa barangay Manggiaw ug sa asawa ni ini. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Ang trabaho sa pagkakapitan sa barangay ang gitutukan karon sa mga investigador sa Asturias Police Station sa pagpusil patay kang kapitan na Mario ug Edna Tundag sa barangay Poblasyon sa Maong lungsod. Kini ang gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, ang Deputy Provincial Director for Operations sa Cebu Police Provincial Office, human sila makadawat og reports nga dunay mga balaod nga striktong gipatuman ang kapitan sa ilang barangay. Apan giklaro niya nga wala niya wad ang ubag nga mga motibo nga posibleng mahinungdan sa paghimo sa krimen sa mga suspitsado. Ang atong gitan-aw karon gitutukan ang kaniyang trabaho. Dahil natay information na nakita na which may lead sa pagsulbat. Gibutyag usab ni Sukalit nga nakakuha na sila nga video sa mga CCTV camera nga gipangmontar diha sa kadalanan ug ilang nakita nga gikan sa usa ka lungsod ug padung na nga mopauli silang balay sa barangay Manggiao, lungsod sa Asturias. Nagtuo ang kapulisan nga sa mga CCTV camera nga naa silang kustodiya, doon na sila magkuha nga impormasyon sa mga suspitsado ug paglukit sa himutangan nini. Natay kitan-aw karon ma'am, natay nakuha nga CCTV. Hopefully natay makita nga positive na makatabang nato ma'am sa paglocate aning mga suspitsado riding in tandem. Nakingalayo na usab sa mga investigador ang pamilya sa biktima, ilabi na sa mga anak nini ug iyong dunay gipanghatag nga mga impormasyon nga makatabang unya sa investigasyon. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago itong mga balita na nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyong itong nakita sa Sari 47 din sa CCTN Channel 47. Duga mga balita o pag-isgot-isgot luyo sa mga balita ato ning unahon kung sila atong kahimtang sa panahon karon labi na kayawan itong makuha ng atong walo report ikan sa Pag-asa. Ang Pag-asa may deklarar na nga kining kabugnaw sa panahon nga gitawag natong La Nina nga mao ni nakaingon nga daghang mga bagyo ni abot sa atong nasod matapos na. Hinoon, wa kini magpasabot ng El Nino o kining kainit usab na panahon magsugod na. Karaghanan sa mga climate models nitag-an ng ENSO kung neutral, kung neither La Nina nor El Nino is favored sa buwan sa Marso nga sa Hunyo karon matag tuig o karon tuiga nga mura og dunay transition ngadto sa El Nino. So ato pa dili mo diretso ang kainit dayon sa panahon. Kay mura og karon tuiga gikan sa Marso din matapos na ang El Nina hangtod kuno sa Hunyo mura og okay pa na diha transition pa ni gikan sa La Nina ngadto sa El Nino sa Pag-asa. Suma ni Administrator Vicente Malano sa Pag-asa. Although ang La Nina matapos na, si Malano nagkanayon na ang epekto ini may resulta pa sa above normal nga pag-uwan-uwan. Labi na gikan sa kining umaabot ka mga buwan, grabe ang uwan, mga pagbaha, paglunok, o mga landslides sa mga vulnerable areas. On one hand, ang El Nino mo paumento sa likelihood of a below normal rainfall conditions, which could result in dry spells and droughts in some areas of the country. Muni, samtang ang La Nina, sigig-uwan, bugnaw, kini usab kung moabot ang El Nino, uga kaayo, init gani usahay, muingon ta nga drought yun. Posible nga mo resulta sa paghuwaw. Oh. So ang advisory sa Pag-asa nagkanayon nga ang nasod will experience sa gradual shift sa wind system sa diyang ang northeast monsoon locally known as Amihan gipaamot nga mura og mukalma ug ang easterlies will become predominant karong buwana. But for now it's just transition first, no? It does not mean nga the moment mo declare sila end of La Nina automatic then El Nino na yun katong transition and so from March to July so ang uban weather systems murag mo apektar sa nasod mga high pressure areas, low pressure areas o ang convergence zone. Ang State-run Weather Bureau o ang Pag-asa
may predict na at least one tropical cyclone will likely occur within this month. Sa ato pa kanumbuhan na tingali doon na pa yung sa kabagyo. Next month. So, generally, most parts of the country may experience near to above normal rainfall conditions, except for some provinces over the western section of northern Luzon o sa northern part of Palawan, to way below normal rainfall within March, suma sa pag-asa. So, mo kana ang kahimtang sa atuang panahon. Katong di kay gusto bugnaw, kini pag-andam sab kay tingaling mo init sad bakam June, July, no? Kana mo angay na tong bantayan sad. Kay it also means medyo doon na nagyud niya na medyo mabalik ang water shortage. Mauna na water shortage, unya ana na diha mahitabo ang mga brown out sabaw na magka-appeal na niya na. So ato na lang ng pangandaman tanan kay unsaon mo man ato may nalanggani ning ato ang weather dinhi kay duhara kuanra karon dry and wet season. Adto ka bang dapit winter, spring, summer and fall. Kantang. Winter, spring, summer or fall. Even ang weather is really becoming very unpredictable. Dito sa sa Baguio, sa Benguet, dito sa northern Luzon, nag diligent snow, but yun ana nikaging ilahang mga tinanom. Kay bugnaw mo gid di samot karon kuno kayo. That's nice. So, nice. I like that. I love cold. Di ko magsilbi. I love cold, but di sad ko kaagwanta og too much cold. Unlike sa akong anak mo, murag kanahan gyud siya bugnaw. Mo ba? Oo. Ako mas nabugnaw kadaghanan ako'y daghang amigo pod nga ang bugnaw kon mo kuan mo dry skin labi ang mga dry skin mo katol ako lotion gid ka oy lotion yun moisturizer gid ka. So mo nang ang kadaghanan og anak ka sa hotel nya mag winter i-switch gud mo ang imong kuan heater thermostat. Anyway, arita kons ning Teves wa pa mo mas Teves. Ano sila yung kaso? Wa pa balik. Kita gaag 5 kadlaw kons. Pag-explicar lang ni. Sa House Committee on Ethics and Privileges, si Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves Jr. Explicar nga nung wa ka mo balik, kanong wa ka mo trabaho og balik bisan kung may expire na imong travel advisory authority niadtong Marso 9. Ang chairman dahil ni ang Co-op NATCO party list Representative Filimon Espares nagkanayon nga ang desisyon ilaning tibuok sa dihang nag-close door meeting ang mga sakop nining maong committee, and then ang part of the action of the committee, pinagi na chair of course, na ilang suwatan si Arnie Teves. Suwatan nila kay ilang ingnon nga explain why he can't process his expired travel authority. Will be hearing his side also. Mo dating nga katarungan ni Arnie Teves nga dili siya maka-process yang expired travel authority. 5 kadlaw is enough for him to reply, or tingalig mo uli na siya din si House Speaker Martin Romualdez ibalik-balik yun pagpahibaw nga itong Teves bisag katong nag-istorya sila sa telepono, dugay ko na sila istorya sa telepono ni Teves og iyang giingnan nga ayaw kaguol na ng imong personal nga mga hulga tungod kay na ay hatag nga personal mga security nga isigurado nga way mahitabo kaniya og sa iyang pamilya, no? Muna iyang giingon ni Martin Molde sa nag-istorya sa telepono si Teves. Si Espares sabi pasalik ang Teves nga tagaan siya opportunity to explain sa mga pasangil bato kaniya. He should report to the House and explain to the Speaker in person. That would be the best. Espares said nga there are due process
that the House will give Teves ample time if he does not reply within 5 days. Amot, naman yung mga ngilngig sa mga abogado sa Teves. Sama na mo, parang tagmingon siya nga, whatever. So, muna na yung problema ang niya na I don't know, kaya gisugot naman sa noon sa Speaker of the House ang Sergeant at Arms nila na pagpangita nining Arnie because may sister mangyod cons ang Department of Justice Secretary Remulla nawa na kuno sa Amerikas Teves. Oh, ningon bitaw siya nga Teves is no longer in the US. So where could he be? But you know, kanang kung inana sir nga what naman siya tingog, which would have been more appreciated considering nga nitingog siya before the charges were filed, di ba? Yeah. Oh. But, you know, pag-expire na sa iyang travel authority, you know, stricto kayong Amerika, may tungkol niya na presume kaya pong ka, not maybe related to your crime here in the Philippines, but kana pa nang overstaying. Yeah, but si DOJ, Justice Secretary Ingon man is currently staying in one of the countries in Southeast Asia. Southeast Asia, gede. Yeah, for his Ingon siya, and he's currently staying in one of the countries in Southeast Asia for his possible return to the country soon to face the charges against him in connection with the murder of political rival Negros Oriental Governor Roel Degamo. This is what Justice Secretary Jesus Crispin Remulla disclosed yesterday, Wednesday, that the latest whereabouts of Teves is part of the briefing he received the other day, saying that the government has assigned people to track the lawmaker. So if you're talking about Southeast Asia, that means Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, Myanmar. Nag-enumerate na. Kaya ba po sa imong sunod tanaw na asaan ang Southeast Asian countries ang may extradition treaty with the Philippines? You know, although si President Marcos is very friendly with Myanmar, even if the situation in Myanmar is not really stable. Acceptable by democratically inclined leaders, but ingon si Marcos nga atong dawaton, atong paistoryahon kay samot na di na ito istoryahan, di na siya matarong pagayo. So tingalig adto siya dito si Teves, if ever wa nagtinood sa Amerika, pero naroon di matumutuon ni Justice Secretary nga iya naman yung ibalik nga niyon. Debriefing man siya. Oh. Adto iya lang ingon nga in an Asian country karon Southeast Asia na gyud nagagamay na. Nagaduol na. So in Vietnam, Baya, and Cambodia, they don't have extradition treaty. Oh, see? I mean, you know, I'm just saying. Akong gigugol. Because mauna siya ang favorite. Vietnam, Cambodia are favorite expat hangouts. Okay. Without extradition treaties. If I were, I'm sorry, example na niya. About na sir, ini-google ni mo sir, maana akong gigugol akong keywords. Southeast Asia, Southeast country without extradition. Gawas day ni. Yeah, ang article gid niya, non-extradition countries, best countries to disappear. I mean, why would you want to disappear? So, if story lang. Ako tinuod, ako mo pinangita sa balaod niya, di ko gustong balik sa Pilipinas. Mangita kong naso dari Southeast Asian country, I will not go to Myanmar because I'm not very sure about the military leaders in Myanmar. No? So are you saying na siya sa Vietnam? Murag ako mas okay ko sa if not Vietnam, Cambodia. No? At Laos. Least. But wa sa kahit nakahibawa ng Vietnam, no? Pero Cambodia maybe is murag nindot tingato dito kay kung panalita magsulub-sulub lang ka ng ilang kuhan niya ato-ato ka pero temple o di ba standby ka dito hibawa nga. If you have the money, if you have the means, then you are more likely kanang better off to, you know, you can hide without hiding ba. You know what cons we are not alluding to anyone, but if there is really somebody who's got
the wherewithal, who's got the means to hide from the Asian country, go to the country in the Pacific or anywhere nga But in fairness, I don't think he wants to hide. Kay he was very vocal ba when he issued the statement before charges were filed. Tingali. Nga makitaan man mo sa pamahayag ni Congressman Teves nga isuba. So dili ko mutuo nga mahadlok siya. Basta og nag-andam lang siya sa akong nahuna lang ha, basig nag-andam pa siya sa iyang legal remedies before siya muuli gyud. Kay aron siguro mahanay na sad siya mga abogado. Posible nga nag-strategize pa. Kay we're not saying he's guilty. We don't really know that. Kay hukman pa man sa korte. But I'd like to think nga iha pa nang gihanay para at least kanang kibaw ka ba lisod mo nang muuli ka niya anha pa ka mag-andam. So dakong posibilidad nga nag-andam pa na siya sa iyang mga discussions with his lawyers kay remember dagkadaghan ang kasong gi-file against him. Nagay na puno gahapon against him and his sons. Naay bag-ong angle nga gusto nga gisultis pamilya ko nga nung ipasanginlan si ang mga Teves meaning pagpatekang digamo. We're talking about business rivalry. Well, what kind of business? I don't know. Basta business rivalry ko no mo'y hinungdan nga nung ipasanginlan bisag dili tinuod. So therefore, so many things can really come up, go up there. Well, they're entitled to that. Anybody is entitled to that, to tell the truth or invent anything. Basta ang maayo nga unta dili dugayon nga muguwa siya. And if you talk about strategies, the lawyers like Topacio and company, doon na pa mayuban nga mga di man kuhag mga bulayog nga mga lawyer kay dato man ni si Teves, si Topacio and the other associates. I think dili madugay, it will not take a week to really strategize buhaton. But I don't know, he's really pressed for time because even the House Ethics Panel are now I think contemplating because it said that they could also recommend disciplinary actions, even expulsion against Congressman Teves kay ang ihang permit unsa tawagan na travel authority to travel was only until March 9 and what's it now mga 7 days na 1 week na ang nalapas. So mo investigar sila. They will investigate. They decided yesterday to investigate the representative for his failure to return to the country after his travel clearance expired. Yeah, ilang gipalo ang process before sa kinagrabihan yun ng silot because remember Congressman Arnett Teves is not just an appointed official but he was elected by the people. Yeah. So dili lalim ng dalion na sila. So therefore kinahanglan gyud hatagan siya all the opportunities, the leeways nga iyang gamit aron sa pagdepensa sa iyang kaugalingon. So let's wait, but ang Philippine National Police mabalik ang karon taod kon atong isumpay ni Teves kay break sa attack. Okay, balik mo man sa pipila ka painom doon, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tigas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier.
the airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Mahal ko siya. Kinsa mo ginagsulti niyo sa Tinoo? Ano ay ka kuya? Kung mangita ka di puling ako, tanang di kalidad sa dili kay maid lang. Huwag kang mayhanap ka! Sarwa ka na kaingon ani. Sunda ang naa sa mga kasing-kasing. Oh, nakigsulti siya nako. Kagayos ka! Ano? Wala na dili na Tinoo ni mo. Pamilya! Maya dyan patsa ka siya ni mga mahal! Hain ka na karon, pangandoy ka na lang baning dugan kung ikaw na ang akong gihandom ding mabugnaw nga kagabion. Hain ka na pangandoy ka na lang baning dugan kung ikaw ra ug walay lain pa. Pero nahumno ang akong kalibutan sa dihang Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpalad. Kaluoy sa Ginoo in taon ako gyud mi asinso. Nakadawat og grasya permi na gyung makakaon. Maka-afford na sa restaurant magtuplok-tuplok sa cellphone. Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala. Kaluoy sa Ginoo in taon ako gyud mi asinso. Nakadawat og grasya permi na gyung makakaon. Maka-afford na sa restaurant magtuplok-tuplok sa cellphone. Dunanay dolyares, dunanay milyones, daghang bahande,
gawas sa akong misis. Dunanay kang ho, Kapitan Aspario. Dunanay gisaligan, gawas sa akong kagwapo. Dunanay kang ho, Kapitan Aspario. Kayang Pobrenciano, numor na karon. Pobrenciano numor. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parayon sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang akong giingon katong imong giingon kaganina nga dunay bagong kaso batok kang Kongresista Arnie Teves ug siyang duha ka mga anak. Kabahin kini sa loose firearms nga nakuha gikan sa mga panimay niining maong mga tao. Si PNP Colonel Jean Fajardo tigpamaaba sa mong ahensya sa usa ka stream press conference ganayon nga ang maong nga reklamo gi-file na nila sa Department of Justice niadtong Miyerkules gahapon 3 p.m. Si Fajardo na ganayon nga ang complaints are for illegal possession of firearms and explosives. Ang PNP spokesperson na ganayon na nakakuha sila na po ka search warrants for different properties in Negros Oriental Province. The complaint filed before the DOJ this afternoon stemmed from the search warrant implemented in Teves' house in Bayawan, din 5 ka high caliber unlicensed firearms and explosives ang ilang embargo. Si Pardo na ganayon na si Teves o iyang mga anak will undergo preliminary investigation. Ang PNP CEBU na itong Martes na kanayon file sila ng illegal possession of firearms and explosives complaints against sa bata ni Teves o sa 5 kanang mga tao. Maukining human sa ilang pagronda ng gihimo sa mga addresses sa Basayog, Bayawan City sa Negros Oriental na itong Marso 10. Pagka Marso 11, ang statement sa CIDG na kanayon nga nihimo siya sunod-sunod nga search warrant, pinagi silang intensified campaign against loose firearms or upland paglalansag Omega in the province of Negros Oriental. But this time, the complaints already include his 2 sons, Kurt, Matthew, and Axel, aside from Teves and those nga nauna pasakaan og kaso. I was talking with some lawyers and even a retired judge may tungod anikons. Because ang atong nahibawan manggod nga kining search warrant is very specific, no? Ug unsay item nga imuhang gusto nga embargohon ug kuhaon di asud parimay ug asa dapita ni gibutang. Specific yun siya kon if it's 45 caliber pistol o nya dito sa cabinet gibutang because og panalitag na as cabinet sa sala ang imong gibutang sa imong search warrant niya imo ning gikuha dito sa kusina. That's questionable as far as the judge. Kung akong nahibawon ka rito, the retired judge says, that's right. Tinuod na, I don't know, kung saan nila pagkahibaw ko na, I am not siding with anybody. But kung saan man ko nung pagkahibaw nila mga tilugyanan sa balaod, sa kadaghan nining armas, di ini gitaguan ni Arnie. Maybe they will know nga naasyan ining klase sa armas, but kung asa ni gibutang is a different matter. And kabawi ka nga doon na hidagan kay mga kaso nga inguniana nga ang huwes mi kuan gyud mi nakita nga waysa ang maong nga tag-iya nining mga giembargo nga mga illegal nga mga butang tungod kay the search warrant nga inguniana is a fruit of a poisonous tree sa mga nila nga wa mahasubay sa proseso. So muna akong gikakuan, pagkadaghan ng kanang armas ko, ilagyan na sulti na ibawan, nga maunang kalibriha, maunang moriluha, niya di ini ipamutang.
Kay mo man giingon sa kuan, mo man giingon sa mga abogado ni Arnie Teves nga kuan kanang naami duha ka buok dito nga kuan abogado babae mga ganito nga ito ilang gisgutan nga abogado nya gipapagawa sa kuan sa mga tinugyanan sa balaod kay naa ako sila kuyog abogado giyon man sa mga officials barangay but karon ang ilang pasangil I don't know who is telling the truth pasangil sa mga abogado ni Congressman Teves nga why taga barangay dito tato pa why mga witness nga mo'y gimbutan ang balaod nga mahitungod sa search warrant. Yeah, but still, that is a legal technicality which I think will be thrashed out further in court. But the fact remains that even the secretary of the congressman was also arrested, kato si Hannah May Sumerano, along with 5 others during the raid. So, well, we're not, again, we're also not taking sides here, but I don't think ingon ana pod ka danghag ang atong kapulisan diretso lang das-das ngadto usik la sila silang kahago kung di isad nila tarungon og apply ang search warrant no kaya search warrant baya valid ra na for a specific number of days so you have to act fast and I don't know katimong pangutana earlier nga no why did it take you just now nga ang katong charges were for things that happened in 2019 that's quite a long time already. Yes, because they saying na kining ilaha o plan paglalansag Omega o niya sabi ngon sila nga labot og kamatayon ni Ligamo but kamayo sa pagka-timing no even the filing of the case that was committed in 2019 karon gyud i-file karon man i-file kanadto I mean mas maayo na lang hinoon nga i-file palantag naamog yun ang nga ligon gyud na but nakapagutan at anong wa man i-file kanadto karon lang basin sa dug ilaha panggil na timing lang wata kibaw parihara sad ba nang basig na timing lang sang nilarga nga tus gawa sa nasud si Congressman Teves sa paghitabo sa krimen ni Gobernador Digamo pwede man gyud pwede ra gyud sulagma pwede sag sulagma nga nahuma na gyud ang ilang pag-andam sa kaso katusag yung panahona on the same week murag ni daghan kay developments ba pwede sad wa mong dili posible ba pwede sad nga lihok lang gyud tong ikog sa iro di ba daghan gyud di man ka mo bali katarungan ni Arnie Teves nga nugod taon nga wa mo aw ang iro pagsud nga tung armado mga tao kunya nga nung mikiniw-kitiw mang ikog tinuod man kanang tao kanang iro nga makaila kung kinsa ng mga tawhana mo kiniw-kitiw mang ikog gon imbes nga mo aw depende sad kay kita bitang tao nga natay kabuot mo kidhat man sad tag mas sudlan og kilok wala nagpasabot nga nang pakyut ka adto imong kaatbang pwede lang yung na sambulan lang yun imong mata dagan kaayog mga pwede di ba kung mo nagingon nga kung gusto may paraan di ba kung ganahan yun ka so kanang atanganan ni kay as you said di sad ni basta-basta ang abogado ni Teves plus the Teveses also the family hindi ka kaingon nga muduko lang sad ni magpa-out mo bitaw nga ningon ko nagtuo ko posible kaayo nga nag-strategize sa ihang legal yung defense no because bigid na nimo malimod nga he is already being crucified in terms of kanang the public's eye no but nagpabiling gyud ang kamatuoran whether you like him or not whether nakauyon ka niya guha nagpabilin ang kamatuoran nga wagi bisag kinsa nga mahukmang yung sadaan kung wa pa nahukman sa korte. That's right. Well, muna nga makaingon pa nga kining sa pagkakaroon bar public opinion manglot di man mo kapungan whether you like it or not I mean stop me if I'm wrong if there is going to be a survey that will be conducted kung kinsa nagtuo sadaan o way sa si Teves mura o sa imo na lang mabati-bati kaya ba na ka ugon sa ilang tubag man sa dito day sa takadungog sa tubag wag kita kibaw gyud sa mga manghitabo dito nya lisod man gud nga mo hukom ta until you can really appreciate I don't envy the role of the prosecutors and the judge everyone who's working on the case kay you will be bisag wala pa kay gibuhat siguro nga mga kadudahan di na malikayan nga
you will be scrutinized, every action, every statement, because it is that controversial. Kanundong ka ito Kabantag now, he is already indicted. So therefore the case is now being filed in court. Kaya nakita sa mga prosecutor na si Bantag is guilty of the crime nga iyang gitubang, na murder, kang Persilapid. But, you know, kadto ba ang mga testimonies, ang atong nahibawan, no? Nga muining igawa sa media, ang atong nahibawan is, why direct implication na siya mo nagsugo pagpapatay, giingon lang nga kuan gisugo si Sulueta nga gikan ni tatay ngano ba I don't know what will be the result ikabot dito sa korte, whether the judge will really decide nga doon naging prima facie evidence or will find it kuan nga way sa basta ingon ini ang mura og muguwa nining Carly Teves. Why? Because ang atong nahibawan nga mga issues ningon nga kanang usaw duha ka buok na kanang mga suspects ningon nga gi-implicate lagi si Arnie Teves unya ngano nakaingon mo nga si Arnie Teves tungod kay ang safe house nga among gipuy-an ngano man di ay among gipangutan kinsa tagiya kuno Teves niya why first name unya unsa man kanang nakakita kag kinsa ni Teves wa I mean you know mga iyon ba ni inikon nga mga istorya at least sa atong naibawan why siguro og sa gihatag nini nga detalyado ra gyud nga naa sa ilang extrajudicial confession tingali og dunay mas klaro na kayo basta kung kita mo pasultion ningon nga makaingon ta nga di pa man klaro kay tanan no but you know it's not really up to the courts so kana at mo na gihuwat katawan og dili man sana ingon nga Teves will just wait for his conviction but kabaw naman ka nga doon naman sana siya high caliber nga mga abogado. Yeah, but in relation to this also ang secretary ni Congressman Teves kani si katakong giingon ganina si Hana May Sumerano mangayo kuno siya tabang sa Commission on Human Rights because niingon siya nga she was pressured, quote unquote, pressured and threatened by the police matud pa to force her to testify against her employer. Kini si Hana May Sumerano oray usa sa mga nasikop sa PNP CIDG human sa pagpangronda nga gipahigayon dito sa properties ni Teves no unya ingon si ang abogadong ni Teves ito pa siya nga si Oray matud pa claimed that the police threatened to harm her unless she testified against his client. Tupasio said they're planning to bring these allegations before the Commission on Human Rights. Pero wa pa niluwat og pamahayag ang PNP CIDG ug ang Commission on Human Rights. So ato nang atangan murag the plot thickens and it continues to thicken maaligring nini kay di lagi na sa ordinaryo ng imong kaatbang no kay pananitag ordinaryo pa ng tao nga murag standby lang na dapat nila hagbay lang. Yeah, but then also we also want to see people kanang really getting the justice they deserve if tinuod man gyud ganing mga sad-an or inana. But that's why ang ato is gusto ta nga let's be fair to everybody, let's be fair to Teves, let's be fair to the victims of the crime. So ato maton if makita sad-an apply the full force of the law og panalitagway sa well ang nadan nga pag-exonerate sa mao nga mga tao oro na gipaabot sa katawan yes and well arte pa naman ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Ang paghigugma sa Ginoo ug ang paghigugma sa isig kaingon muitingwa sa Ginoo nga atong buhaton. Kinsa man kining imong isig kaingon kini mo ang mga tao nga atong ikahimamat patag-adlaw. Ang atong mga
katabang sa panimay, kauban sa trabaho, mga silingan, driver sa taxi, nga imong gisakyan, ang security guard ang makililimos. Sila maong imong mga paryente nga dili kayo suod nimo. Ang imong igsuon nga kabagi nimo. Ug ang uban nimong sakop sa banay nga ikalagutan ninyo. Sa 1 Juan 4:20 dagingon, kung may moingon nahigugma ko sa Dios, apan nagdumot siyang isikataw, pakakon siya. Kay unsa man niya paghigugma sa Dios, gawa niya makita kung wala siya mahigugma siyang isikataw, nga makita niya. May nungdanon kayo sa Ginoo nga kita makamaw mo pakita sa husto nga matang sa gugma sama siya gugma diri kanato. Gani bisan sa ato mga kaaway kita iyang gisugo nga mahigugma usab kanila. Ato kani mabasa sa Mateo 4:44. Apan karon sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mao kini ang pulong nga maghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Hesus, nasayod kami nga kining maong sugo dili imposible kay mahimo man namo kini. Imong gipakita ang imong gugma ngadto mga tao nga namastamas kanimo. Ikaw ang among sumbanan. Matuman lang namo kining maong sugo pinagi sa imong grasya. Busa ibubo kanamo ang tanan grasya nga angay namong dawaton. Among gitugyan kanimo ang tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwat sa kanan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua mo nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa COEGS Philippine Airlines. Thank you very much. Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limshua. Thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Lorenzo, Miss Joanne, atong CTU intern si Nathaniel ug si Ariel. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Adel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Fergie ug si Direk Jenny. Ako si Maluy ng Kando Tabar. Ako sa Manny de Los Santos Rabacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye.